Ang pagpangaligo sa dagat ng hisgutan usa sa mga patok nga kaliguan nga naglaray nga mga beach resort sa poblasyon Dakbayan sa Talisay ang Larawan Beach. Atong sayran ang kahimtang sa naasoing public beach kaniadto ug karon sa RTV Presents ni Luan May Rondina. Usa sa paboritong kaliguan sa mga Sugboanon ang Larawan Beach sa poblasyon Talisay. Gawas nga duol ra kini gikan sa dakbayan sa Subo, barato ra usab ang mga lamesa o cottages dinhi. Busa matag weekend, ilabi na holidays, dagsaon gayud kini sa mga pamilya ug magbarkada. Niadto lang Enero 1, nagsugwak ang mga beachgoers nga bisan kun wa nay bakanting lamesa. May pahimutang na lang ang uban daplin sa baybayon. Oh, taga Bagong Tuig mi mangligog dagat kay dire barato man dire. Busa karong adlaw nahukman sa tag-iya sa resort, Eve Larawan nga pasiradan lang una kini aron malimpyuhan. Tungod sa kadaghang customers, magpasad na lang ang mga basura. Mapasigarbuhong gipakita ni Eve ang mga hulagway sa kaniadtong Larawan Beach. 1960 pa, naugmad ang naasoing resort sa pamilyang Larawan. Ang iyang ugangan ang nagdevelop sa dapit ug mipabarog sa mga cottages. Matud ni Eve, human mitaliwan ang iyang mga ugangan, wala na ma-maintain ang maanindot nga mga cottages. Usa sad gyud no ang kana manggong mo manage ba. Ano naman ka? Ang uban na matay na para sa akong mga in-laws nga magiuna aning nag-maintain nga matay naman sila. Mao nang ako tuan na lang kaning ginagmay na lang gyud. Para lang gyud ang legacy sa Larawan Beach mabuhi pa. Ug karon nga sila na ang miduma niini, nahukman niyang minosan ang mga cottages tungod kay gihimo na kining istambayanan sa mga batan-on. Napahakan usab ang 2,000 square meters nga resort, human gidunar ang usa ka bahin niini sa katukuran sa monumento sa Talisay Landing. Midunar usab ang kasikbit niining Alineo Resort. Gitataw hinuon Eve nga bisan pa man sa paglabay sa panahon, wala sila may paumento sa ilang abangan. Gani sa kaubos sa presyo, maaan kini nga usa ka public beach. 100 kami tanan gyud dinhi. Pero ako modawat man kog 50 og kanang mga kaila bisag di kay basta mo hangyo maluoy sa ta. Iyan lang sa pinakaubos 100. Oo. Pero murag ako ra siguro mo hatag anang 50. Sa kanang kaluoy labi na kanataong mga rilang taong ka na mga mudang nga bata kay maligo. Si Talisay City Councilor Rudy Cabigas, chairperson sa Committee on Infrastructure, mibutyag nga may plano ang dakbayan nga magbutang unya og boardwalk sa poblasyon Talisay. Kabahin kini sa planong pagpalambo sa turismo sa naasoing barangay. Ang barangay poblasyon abunda sa nagkadayang mga cultural heritage ug mga beach resorts. Gawas nang nga arong Larawan Beach mao ginaikaraan na to diha nga kanang kasikbit kanang kuan mga private sila pero ato siguro na silang mahangyo sad sila nga ilaw to nang mahanay na to ang mga cottages diha nga uniform ba ang kuan gyud ni Congressman Samsam gawas ng boardwalk gusto gyud niya maayo na ang plaza ang poblasyon unya gusto sad mi nga makuan diha mamlo nga mabalik gyud tong lechon. Apan giangko ni Konsehal Cabigas nga tungod kay dako kini nga proyekto nangita pa sila karon og pribadong kompanya nga andam nga pasugod sa public-private partnership. Gani taud-taud na ang naasoing plano apan wa pa gihapon kini makairog. Siguro dili sa siguro makuan gyud karong tuiga kay kibaw ka kuan mo sagod kanang election time mamlo nga busy sad kayo ang kuno pero nanay existing nga plano gyud. Dili ikalimod nga usa ang Larawan Beach Resort sa matawag nga landmark sa dakbayan sa Talisay. Gikinahanglan lang nga mapabilin ang kalimpyon ini ug sa kasikbit nga mga beach resorts ug muhimo usab ang lokal nga kagamhanan ug dugang proyekto aron mapalambo pa ug dili maguba ang gihulagway nga mga landmark sa dakbayan. Ako si Luan May Rondina ug kini ang akong short dokyo.